Damn, Missy Mari got beats. Nako diri karon sa COC, my former college. Kung asa ko nakabalo og basketball guys, from first year college. First time ako na imong varsity dira sa first year college ako. So nako diri sa akong mga kauban karon, mga former teammates nako nga ni Asenso na, ang uban ni Asenso, ang uban wala man gani, pero isa gyapon sila sa akong mga teammates nga. And karon dagko ng mga tiyan pero okay ra gyapon, mga fit gyapon. So ako i-introduce sila guys, and ako si Jimboy Day, former number 10 sa Baluhot ha. And kani si Mike Louie Labaris, nag-graduate man siya sa SPC pero heart gyapon siya as a Scorpion. Ang nakakuha sa trono si Raymond Katipay, nakakuha sa trono karon diri sa COC. And then naadiri si Ricky 5. Ang shooter nga na-shot to. Na-shot dito ang shooter sa unang panahon. Sorry. Bago lang na, fresh graduate ni siya, fresh graduate. And Dara, ang legendary. Unya na si Mandy sa ta. Dara si Mandy Mandak. Dara, uy. Mao ra gyapong lawasa. Boy, nice one. Unya na to ni, sige. Oy, mak. Uy. Dara ang former high school pero okay ra gyapon ni siya. Di rin ako itaas-taas ang details pero mo na siya kinsa nakailan niya. Ay, tin sa una. Ay, si Clyde ay wag ko kasa kani si Clyde Caracol. Maayo muluto, maayo manguking. Pero sa una panahon siya nga mong sa Ligando sa Dula. And diri na din ta sa legendary na mo nga kauban. Former apprentice ni Coach Bong, former apprentice. Anak. Ha? Isa siya? Kanang kamay. Anak ni Coach. Sa si Romdel Calixtro. Ang aka Michael Jordan sa una, gabi ni palutaw-lutaw. Murang palitaw. So si Romdel Calixtro, duwa ni siya ka diplomahan. Ano yung mga nawong sa Scorpion sa una, mga players sa varsity. So mao na sila guys, mao na ako mga former teammates, and gabi saya lang ko karon. Dili pa mi kompleto tanan kay gaulan magud ganiha. So inani lang ni ang mong korte, pero diri gyud mi practice permente. Dili man siya nindot pero gabi na mo kahanginan sa unang panahon. So magdula na mi, and let's do this. Shout out sa dala ko si Pat Terence Julanto. Yo, what's up? What clubs? Wait, otra vez? So bago ko magkuhan sa mga fundamentals of basketball, diri sa lang ko, hindi ni sa kumbaton for the meantime, and thank you for watching. So don't forget to like, share, and to subscribe to my YouTube channel, and push that notification bell for more videos, and kadus see you in the next video. Bye.